para nimo. Ha? Oh, padayon ta dito kay buhatan na to si Mr. Montivar. Ha? Ah. Dali, manood ta kay buhatan na to si Mr. Montivar. Ano na dito kay paano ta? Asa mo si Judy? Ingaw mo. Ano mga tao? Hasta nagtatabang mo ito eh. Oh, Norbert. Ben. Oh, sir. Good morning, sir. Ay, morning sir. Morning, sir. Morning. Mrs. Mercader, si Mr. Bart Monticlar. Sir, si Mrs. Carmi Mercader. Hi. Nice meeting you, Mrs. Mercader. Same here. Sir, asan ba mga katapang gadi? Kay amo tang ipasuroy si Mrs. Carmi Mercader sa tibok kuno mong palibot. Would you mind, sir, nga kami na lang ang motor ni Mrs. Mercader sa tibok kuno mong palibot? Oh, nga nung dilimay mo. No problem. Sige, buhatan na. Sir Bart, ay di ba deliver ng buwan? Faye, dali, Faye. Masam na, Faye? Oh, wow, nga ako manig order. Faye, thank you, ha? Thank you so much. Sige, bye-bye. Yan, sir. Pwede ba nga tawagon talagang kasi mga Carmi? Sure, no problem. Carmi, here's fresh flowers for you. Ako gining order og tuyo para Oh nimo. my God. Nalipay ka kaniya? I don't know what to say. Oh, salamat. Okay. Salamat kay Mr. Monticlar. Fresh ko Wow. Oh, Nice. ito rin ako nag-order para nimo. Oh, really? Thank you. Thank you so much. Yan, sir. Sige, isuri si Carmi sa tibok palibot din sa bahay. Mrs. Mercader, ako sa nang utang sa Okay. Ako sa rin butang, sir. Sige. Hinakot nga, malipay ka sa imong pag-stroll sa akong mga negosyo din sa gawa sa akong panamay. Yes, Mr. Monticlar. Norbert, Sir. sige na. Oh. Ay, pumatagugay si Carmi. Okay, excuse me. Okay. Ayun ha, amok. Kung sa mga tawag kong gigabos ay huwag mo na magkadima. Oh, Dang! Kadiyot, Dang! Pagkatoy-toy, Dang! Kapay! Come on. Shoulda had them apple bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, shoulda got Ito, isa dong! Ang atong hero dong! Wap! Dito! Dong! Mao na ginipirimin mong gamiton dong bago nimo sakyanan. Ay nam detong kuan usa nimo katong sportage nimo sakyanan dong. Ako panggipasya pa mo sa kasakyanan ni Goy. Butag yung naganta kwarta mo, landain ang tagsakyanan. Dong sayo lagi ganap na uli. Naglabad akong uming Goy. Ana human naman sab nako og pirma ang tanan akong nga pindi nga pirmahanan. Na, mauna na dong.
ni resulta na. Di lagi na mayo magsigig ingon dong. Tanawa doon nangyari na noon. Nawa epekto lagi dayon. Hangover ni Minggoy. Sa pasab, nahibaw ko sa akong gibuhat. Kini dong. Mura lagi mo nagsabot og si Inday Cristel sayom sa tong iuli ang bata. Sino nagsabot ba? Si Inday Cristel dong ni sayog uli kay gisakitan kuno sa ngipon. Saon ko ni bata nga wa may mayong tubo ang ngipon ana. Kay unsab sa tayo mahems ni Inday Lia. Nga wa man ta siya ikasarang pagpalit og mga vitamins. Di ba ipaayos ngipon sa bata? Ano ba yung gipadungog-dungog na Minggoy? Nagkadako ba yan na si Inday Cristel dong no? Nagkaliwat nimo. Wa ka kahimo ngaon dong. Si Inday Cristel sa bihon nga pagkabata murag ikaw. Mauna diha. Di ka mo angkon nga nagkaliwat man nagmaayo nimo. Wa ko makinahanglan sa imong komentaryo, Minggoy. Pagkatuloy mukhang dili sa turismo makita nato ang fish farm ni Sir Bart. Ug dito sa unahan mao to iyang front farm. Sa fish farm niya makita nato nga nagbuhi siya og mga bangos o tilapia. Kana ma'am, kining baya sa paabangan. Wow. Rich gid ay si Mr. Monteclar. Dili na ko ma-imagine nga nung hangtod karon nagpabilin pa siyang ulitaw. Aw wa pa na siguro niya ito ibagang iyang solid chan. Mao ba? Well, available pa man sa ko. You're a widow, right? Yes. Dugay-dugay na. I'm young pa man sa diva. Nagkinahanan sa kong taong magmahal o magpangga na ko. Nya, o padayon ka chan? Ganahan kang manuri ka sa fish farm ni Sir Bart o sa prawn farm? Sige, bani, ito nato siya. Huh? Okay. Come on, guys. Oh, da. Daan pala giyod ko. Naniya pikas porto. Bago punita ni mo. Nana, may abot na si Carmi Mercader. Oo. Nibaw ko. Nanidaon ko, no? Kaya taga ni mo. Buwak. Si Carme. Isuldihan ko ni Pe. Mahalon tong buwak ka. Gihatag ni mong Carme. Nabawi kong pangita ni mo. Kalit ka lang nawa sa kwarto na to. Di agalis pikas, nagsilos ka no. No, nagsilos no. Wae, wag kita ba? Wala ko na klaro kayo. Wae. Nangan mo balhin ka pa din sa imong kwarto ba? Nga to may kwarto na itong luwa ba? Malin lang. Lain nagtuno ah. Balhin lang. Bitaw, hoy. Jo, na ko itawag ni mo kay nindot tuminaw Jo. Langin mo. Jo, ang bini mo nagsabot na biya ta ha. Nagdrama-drama na ni nga mong Carmen. Hindi ka magsilos. Ay, lagi bitaw. Ay. Oh, lagi. Lalo ati man natin. Bisita ta. Di ko matima niya. Ah, sige. Andi na ko nimo. Bantayan tigil ka. Sibog ka to, sibog ka. Eh? Bantayan tigil ka. Bahala na. Ay, okay na lagi ko. Sige, bihain na lang ko. Lako na lagi. At man na ito imong bisita. Bisita. Bantayan tigil ka. Magsilos ka na. Mas good daw. Nagsila. Oo, Lako na? Di paggunit, oh. Lako lagi na? Okay na lagi ko. Okay na ka. Basta. Di man na ito siya dito. Nanon ka kita, magaganda na nga ito kong flowers, be. Ang ano, kita ginoon ko. Kaya naniid man ko. Pinapusdag yung TL. Basta. Sige, higo na. Basta wag ka magsilos, ha? Wa, yun. Okay. Okay ra ko. Sige lang to na.
Nga biyaan na ka na. Dili na. Sige, ako lang ang timanon dito. Oh, lagi. Okay. Sige, di mo mong gusto nga bakaw ko. Ako timanon na bumisita ha. Ano sige na? Ikaw lang niya ha. Mm. Sige, sige. Sige, kaya ikaw na. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan nay hain ka man nganu nahanaw ka